Ito ang alanglangan niya. Amok size na tatsinilas mo. Size 5. Size 5 ha? Size 9 nga. Kasta di kagatang di ko ka naka. Size 5 kit dahil. Lulukon na mo. Turay ka. Nanagam mo. Melvin. Melvin. Ingo. Ingo mo gayam. Melvin ka nga Melvin. Ingo mo gayam. Dasaw man Melvin. Barokay. Paro ka pa eh. Namnegas na nagdaan ka mo taon. Baro ka no so na. Nagititikit ko nga lang Basta dakarkarupang artista. Oh, citai nga maday. Karkarupang ni Coco. Coco Martin. Coco Martin nga. Nabalin siguro tagkang kangisi damal. Yang maday ni Coco Lamber daw eh. Tabla. Ilaban na tabla. Manatawang Ma'am Melvin. 48. 48. Wow, social. Kas pangarigan, tika agamin. Kastoy nga lang kaya namal. Ay. Wan alang ang mga griri ka pa ay. Kasi siya pa'y lugya dyan. Melvin ka trabaho. Ada. Nya. Caretaker. Caretaker tay. Kaldeng. Kalkaldeng. Kalkaldeng sa wala ka nagdang raw. Kalkalding ka na, mayat dati nga kasintahan tanay, ada nga dagos trabaho nan. Kalkalding, mano nga kalkalding ti kwa, ti alalagaam. Kurang nga 30. Kurang nga 30. Bukas pa nga irigan siya to ti maasawa, may na po nagadon to kalding ta. Ay na po, si kanto may paarab kaun. Kantaan ka ti may isang Ilocano sunga. Sige. Dati nga kanta, igam. Kaya mau. Una. Kanya inigamak kanya, igamam kanya. Pare ka. Purado ka mau. Nanya tinigamak kanya, igamam kanya, kaya mau. Una. Sige. Pare ka, tika lang. Ngumalalis tika lang, ibatam ta sigarilyaw tanay, mabuy-buy na kini. Dati Facebook tayo jay. Ikatam ta sigarilyaw. Nyamalatas sigarilyaw tumon sa amalaan. Ay, may tay. Nag-gimas ka rin pinag-isisam mo na eh. Nga pa, umungukinyak dato, ako nga dumanaw. Later simot, ako mangipon na. Nya. Na! Naglain ka nga, agngangal tay. Okay. Napalokaw. Na! Cuma naipin ko. So karon na ibos tinipod na kasla delikadong sa ngagpaprusa di tao eh. Malinsa. Dito ka. Basta wantin na putit-putan to ya. May nila tiniggamak. So na gamam. Ano, wikal din ano, wikal din. Sige. Ating nga kanta man nagbabainak. Sige. One. Ayos ka lang. Awan sa kimaw. Awan uyak mau. Awan ang kanga diabetic. Ang kanga high blood. Adang limaw. Ay adda nangot ka. Dang limo takan ni gay gamayawan di kanawan. Ay tiga garaw. Agaw. Maestro, pasok. Medyo isala-salam garaw bilbo. Nagpasyar, iti balasa. Napanak nagpasyar, iti balasa. Napanak nagpasyar, iti balasa. Malay. Napanak nagpasyar, kuna na ay manong ko dumanon ka dito'y manong kuta at tugaw ka. Bukan. Talaga. Ay na. Bagita nga pa nagtugtugaw. Kasano tagtugaw ti mayaman? Ay, malay. May katkata kasi tagtugaw ti mayaman ni. Nagtugaw ti may isang mayaman. Punana na eh. May katkata kita anda. Basta. Sanay uktar na kasjay. Napakuktar na daya. Sige, lupis
Daw. Dore ka. Ang utam sa kamutan. Nabangsot. Na? Nabangsot. Napang-shot nga. Nagkaukawa ka ron, napang-shot pa. Agaw. Napagad ka ron. Napagad nga, naraman-naman. Nangot ka ron. Ay, hanganap gad datoy. Awan raman na datoy. Tadi mang raman dito ay kakubig. Alay, sige. Inig gamak ulo. Sa katig gamam ulo na. Alay, tumadar ka. Ay, di ba yung bakit tayo niya tinigamak kanya, may gamam kanya. Sige. Subsubon lang natin. Balangaw. Pugaw ka nga, pugaw. Alay. Inigamak ulo. Malay na. Ay mababain. Inigamak ulo. Ay mababain. Inigamak ulo. Huna na. Tayo kapay ay ayatin. Inigamak ulo. Ulo nga takot puto. Nagmayroon talagang isisam na. Alay. Nga sumarnot yung ulaw. Ah, tengod. Tungod nga daros. Nga. Ang pampurama nga dako sa. Awan. Matatay ka ron. Alam nga masulog at tamatam. Muging pa, muging. Dito ka. Andan sa may gusto mo. Kumunuti ka mo. Inigamak muging. Aray ko mo, amo titiplakin na. Igam. Hindi, natiplak na agay. Amo tip-tip. Inigamak mo ay mababain. Inigamak muging. Aray ko. Ay mababain. Inigamak muging. Una na. Nadayo ka pa'y ay ayating. Inigamak muging. Ina. At ang panagrupan managbabayin ka pa'y. Nagdurusok ka garaw. Niya sumarno tayo mugay. Nalipat ako. Nagtanga. Masaknaw. Tangan. Ayok lang aja. Niya sumarno tayo mugay. Oh, mata. Nagmaykartagong managsalagong tiluro siya. Bakit ito kasi na? Alang nga sulok at tamatam. Inasulok mo timatakat. Agong bahay. Sige. Urayan pa yung ay gamak sa mo. Igamakin niya. At yung makisabsabay ka mo. Igamak pa'y kinyang. Tapos igasabon ito igaman kanya kalay. Inigamak. Ako nakisabsabay. Urayan pa'y kinyang. Inigamak ako. Nagansag na imam. Ay, nagdalkol na. Adal ko na. Inigamak agong. Agong ang kadugdugong. Inigamak agong. Agong ang kadugdugong. Inigamak agong. Kuna na. Ay adayo kapay ay ayating. Inigamak agong. Agong ang kadugdugong. Ay niya sa marnote agong. Ha? Niya sa marnote agong. Iwat. Iwat nga, alam nga, subok tang iwa. Timak tang iwa mo. Kakakaw, kaya mo. Tika! Tuy! Ay, anda kita aramidok, joke lang Mamo serious wag. Tanapanak ito, tap na joke. So, naimbaga nga, gwapo ka, joke ko lang. Serious wag. Alay, sige. Nagdigos ka? Mamit dong, agdi ko sa ni May Changalda. Mabitlong, agdigos ka may mga. Mamitlo ka nung agdigos ti may sangat aldaw. Wow, social naglinisan ayan. Sa bagay nalinis kayo ni nagmahirot saksa kayo niyon. Nagbabasit, tas lasaka, 7 nga taon. Ito ka lang to eh. Ang kapatid tayo. Nga sumarno, iti agong. Tay? Agong. Oh, ato. Timod. Ay, niya ti English ti timod. Baba. Baba. English ti timod, baba. Baba. Bobo. Ay ko, joke. Baba, alay. Ako ba't ang bukod? Sarap. Chin. Inigamak timod. Gama mo na. Sa, kamu na ulit-ulit Nigamak timod. Ay, baba.
sika. Amadi siyak pay. Siyempre nung kinasita talaga mas madubsol na. Inigamak tibad kuna na ay manong. Nalimata ko tuloy. Inigamak tibad ay mababain na. Ah, yan sa Marno Titimad. Oo. Kaya na si Marno. Sika! Lagi, sika din mga mo. Tingnan natin sa Marno Titimad. Tengad! Aray ko! Naubog ka lang gala. Ay, kata!